Usa ka buwaya ang napalgang patay nga adunay samad pinusilan ug nasangit sa pisi sa usa ka lansya sa Panglima Sugulat, Tawi-Tawi. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Yari ang buhaya, si Mampig, pahula na mo ini. Kini ang video sa usa ka patay nga buhaya nga naglutaw samtang nasangit sa pisi sa nakaangkla nga lansya sa barangay Sitio Palaw 1, barangay Luok Buntal, Panglima Sugulat, Tawi-Tawi, banda 5:30 sa buntag adlawng Miyerkules. Napalgan matud pa kini sa usa ka mananagat yang gisusi niini ang maong lansya. Parang matagal na rin po yung sa patay kasi yung mga skin niya po, parang naalis na. Ang maong mananap nga dunay gitas-on nga 10.5 feet, dunay samad sa ulo. Gituho ang gipusil kini sa laing lugar ug napadpad sa maong barangay. Parang binaril ganyan po. Ang ano ko lang, baka pinatay ito sa ibang lugar tapos naanod siya dito. Ginasikaso na sa barangay ug MDRRMO ang maong mananap aron malubong. Padayon ang investigasyon sa kamatayon niini. Sumala pa, kini ang unang higayon nga dunay nasiplatang buaya sa maong lugar nga dili matud pa ginapamuy-an og buaya sang lit open sea kung itandi sa mainland area sa maong lungsod nga dunay mga kaso sa crocodile attack. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.